karadyo, ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Hello? Hoy! Asa man karon, ha? Balik dere. Daghan tagbuhato nun. May importante kong lakaw. Busa, ayaw na kong sa muka. Oh, balik dere! Ay, pagbuot, uy, kung siya kong buhaton sa kong kinabuhi. O hoy, ay kung singkahi, ha? Pauli dere sa bahay. May lain kong lakaw. Tuod. Nanawag na kong imong amahan. Bisitahin ko na ang site sa Busay. O ipa-inform ka nga magsugod na ang project sa Isla Verde. Sige, bye. Ah, hoy! Hoy! Buset! Busing. Pasagdi na lang ng imong inaina, busing, oy. Unsaon nga power masab na siya inimbayagod. Nagsalig na lang yun na siya. Ngano mangigi mo sab ka siyang lakaw? Trabaho na lang dihang imo, god. Ikaw bitaw ang iridero sa negosyo sa imong amahan. Pero may obligasyon sab siya, Binoy. Na, pagkapi naman lang iyang obligasyon sa negosyo. Giswelduhan siya sa iyang pagtrabaho. Agisweldoan, oy. Pero abi ni mo giatik-atik raman ang iyang sweldo-sweldo, bossing, oy. Pwede naman na siya di mo trabaho, good. Maghuwatan akong hatagan sa imong papa. Asawa, good siya. Mudawat na lang siya ang limpyo. Dili mahimong magbuot-buot siya, Binoy. Ha? O ikaw ba? Ikaw? Ay, gusto laban nitong bayana? Bossing. Anha magyag ko laban ni mo, bossing. Kay among gwapo ko takagod. Pero... Manglakaw na ta. Asa man ta? Sa opisina. Pantay nagdibayanan ako. Hello. Good news kay makahimo ka na nga mugawas karon. Kana, mupahiyom ka. Happy na ko. Mabalik ka na sa bahay. Okay, sige. Wait lang na din ha. Makiksulti pa ko sa imong doktor. Ilugay lang ko diha, Noy. Anang iskina. Salamat. Nara kong bayad, oh. Darang kalsada pa ingon sa ipapaw. Oh, sa muka gid ining tawhana, uy. Nga naman sige man siya panawag, uy. Hello? Nga na naman, sad. Hain magyud ka karon. Nagkita na sa yatong polo. Ako ba iyan ba? Gipulaan na dyan ko anang dialog ni mo ay. Ilisa na sa naglain, uy. Lain pa nga na, sad. Unsa lagi mo gilakaw? Di pwedeng isulti ni mo. Kung mauna, may sikreto ka. Unsa man ha? Lo, sikreto gani. Ako din isulti ni mo nga sikreto man ni akong lakaw. Og importante ni sa akong kinabuhi, dong. Pauli na dire. Kuyawa dyan ni mo makadimand na ako, dong, uy. Bisitahin na ang site sa Busay kaw. Aron doon na kay Agirong Adlawa. Personal assistant ka. Angay lang ang kaugban ta ka. Idi hunahuna alang nga absent ko karon. Og ipa-record ko ang akong absent aron madidakan ang akong sweldo. Bye! Hello! Hello! Gi-off nas maldita eh.
Ah, unsa ko'y maldita? Binoy, sa imong una, asa gid ka tos Alexa? No? Waman gani ka mahibaw nga humagbus ka? Ako na hinuong nga driver lang. Kamong mga driver, nahibaw gid mo sa tanang sekreto sa inyong amo. Ah, di sa tanang bossing, oy. Akon mao na. Doon na gid kay nahibaw ang sekreto ni Alexa. Oh. Ha? Nganong misiga man ang imong mga mata diha, Binoy? Ala, oy. Sigaon naman ginigdaan ang ako mga mata, bossing. Di naman ginikatingadaan. Unsa lagi mo nahibaw ang sekreto ni Alexa? Wa taon ko nahibawaan, bossing, oy. Tuon na lang na ako, ano ta madali? Mao ba? Wa gyud. Timan ini Binoy, ha? Oras nga kung mahibawan nga naa kay nahibaw ang sekreto ni Alexa. Hmm? Bitayon tagyud ka. Eh, ayaw sa ba na, bossing, oy. Mapriso ba ka ng imong bahad? Ha? Basta lagi. Di ko ganahang bakakan ko nimo Binoy. Hala, ay wa masab ko mamakak, bossing. Wa, oy. Wa ko mahibaw sa mga sekreto ng Alexa. Nianagit ko sa tabangan sa bahay sa tikuang. Mingaw man. Mayo! Mayong adlaw! Mayong adlaw! Mura man ako may tao. Mayong adlaw! Ablang pintana nga jealousy. O makita na ako ang sod. Di lang unta ko po silon sa tikuang. Makita gyud ako ang sod. Oh, picture kinang nasa pungpong. Picture sa batanong babae. Wait tao. Ako ning picturean. I-zoom in lang nako. Para maklaro ang naong sa batanong babae nga naa sa picture. Nana, klaro siya. Oh, kagwapa ining bayana. Pero, magulanon man ang iyang naw. Oh. Mayong adlaw! Mayo! Huwag kitaw. Migo, paaboto na ko kadiyot ang tikuang. Ingid ka ni bayana. Unsam gid kay iyang gilakaw? Yan. Mayo kay may bisita ka din sa site. Natural nga mo ang higid ko. Isulti bang imong amahan nga sugdan na mag-deliver ang mga materyales sa Isla Verde? Ikaw na gihapon ang partner sa akong amahan? Dugay na sila nagkasabot ug akong amahan bahin sa renovation sa bahay sa Isla Verde. O atol nga may branch mi sa construction materials doon ito napita. O nga kaming hapon lang gikuhang partner sa imong amahan. Unsam gyud tinuod ninyong relasyon sa akong ina-ina, Paul? Ni Alexa? Oh, wa man siya mo sulti mo sa tinuod. Oh. Mas gusto ko nga makabati gikan nimo. Mahal ko si Alexa. Ug hantod karon, mahal ko paghihapon siya. Putla ka ng mong pagmahal. Naibaw ko nga kinahanglan ako ni Putlon. Kay minyo na siya. Ay kabla ka iyan. Higala lang ni Alexa. Nagsulti ka kas tinuod, Paul? Wara ba'y kawatan nga mutugan nga siya ang nangamat? Di man ang problema iyan, ako di ka mo to. Basta ako, isulti ko sa tinuod. Dili ko na mahimong usbon ang ibati na ko ni Alexa. Taod-taod naman ko din
Pero manggit mabalik ang tikuang. Mupauli na lang tingali ko. Magpas na lang git ko inigbalik sa syudad. Oh, may sakinan nga. Nga nagtungas din Oh, sakinan ka na ni Ed? Mutago lang una ko ng luyo sa akong kahoy. Akong klarohon kung ang auto pagit ka na ni Ed. Basig parehas lang ang model. Oh. Kang Ed, ka ng auto. Oh. Siya ang nag-drive. May pasahero siya. Duha og... Akong klarohon. Mubalik kong padool sa bahay. Mihunong na sila sa tubangan kit sa pahay sa tikuang. Ipalihog kog pakanaaw sa wheelchair no eh. Okay ron. Ang kahon Feron? na paingon sa sod. Feron? Siya si Feron? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!